au pamana kebeen yana kenian na ipmagayin gaon kaadan kauliti kauriano kauliti ron nakagi sumbulin kau pamana isda lagid na nan sa manusia adna manusia bebegan wallahu ta'ala sa lugar si sagyang ke dunia bigyan niya sa madakla tamok madakla wata piakan dede ang sangga dunia kakagi pagalusod sa neraka jahannam Allah Tupikintan wagyang kaya upama nakatiro Allah subhanahu wa ta'ala والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين suatig Allah ta'ala sebenar naptirong sebenar nami sepas Allah ta'ala kay penuyan su mga syaitan kusulang lang na minut ko syaitan sikunar ka jahannam walaqad zara'na li jahannam kathiran min al-ins wal jin lahum qulubun la yafqahuna biha ولهم آذان لا يسمعون بها ولهم أعين لا يبصرون بها إنهم إلا كالأنعام بل هم أضل misi pasum Allah Ta'ala kay penuh mi atiyan sukadak lang ko mga manusia sukadak lang ko mga jin ipnu amisiran si kunar ka jahannam di singa-singa su manusia di upamana perkara dia su manusia sangka may ito oras na dinian katawan na miririkod yung mga malaikat apris kanya na ipuno siya kung naraka jahannam anda mana di tanong kapakawi da siya ko akal tanong pamikiran tanong saan kakuha tanong siya ko turuan wallah ang tanong maylay ang tanong mapakatudin siya so pamana benar agus so pamana batil ang tanong mapakatudin siya so pamana iman agus kakapiri di kailay o manusia so iptagumpian yan kaya may ilay o manusia na so ikabinasan yan kenabanan kaituan kasukadak lang ko manusia kadak lang ko manusia na kapkilan yan sagyang ko to pamana galabagyan na iptagumpian yan na takino ba kagito ikabinasan yan so iptagumpian yan na kapkilan yan na ikabinasan yan sabab bu udar ketanu kafatut uturuan wallahu subhanahu wa ta'ala mi sabab rona ini paliwat wallahu ta'ala akatuntutatanu si kuturuan wallahu ta'ala dan yan baluya sunnat dan yan baluya afardu kifaya sakab tuntu tasiku hidayah Allah Ta'ala kabiluin yananan afardu ain uding ka tuntu tasu hidayah Allah Ta'ala uding ka bagi sauras akab tuntu tangaku hidayah Allah Ta'ala uding ka mapikir akab lubang ako turuan Allah Ta'ala kasala ka usaran ka kubagir ka oras ka na mata-mata andun adang ka kaum pe ginawa ka kabini na sang ka ginawa ka so Allah Ta'ala na dinian pelalim sa orib niyan dinian penalimbutan sa orib niyan ugay na sa manusia na skanya ni psilimbut sa ginawa niyan dinian ni paginuntulan na ginawa niyan baliw ka traka pelubaan ka suturuan wallahu ta'ala na uding ang pelubaan suturuan wallahu ta'ala na sigurado din ay kapakaukit kasi sa giyang kaya dunia na malibutang din ka mapakaptidin isa so ikibinasa nga ikulog ka ko naraka aguso pa na ikulog ipakasul ka ko surga pumikirat na nuwae sebab sama itu alam boras tanu si segian gaya dunia di tanu pula kalakay magamal kamay itu ay babagirik tanu oras si segian gaya dunia kenapa lagi dumiangaw na umma ababagan sa pipilagatus ragun
Nasgyan kaya umma o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ibu ibibigiro na oras siyang kaya dunia na tanto ang mabuba. Kalayan din ni sampay ka sa 60 ragun. Kalawan ang 60 ragun. Kaila'y tanong, o pa man na imbuat ta sumay to at anak. Pero gawin o pa man na kinuha Allahu Ta'ala. Ano tayo niya nikap mamanguda na kinuha Allahu Ta'ala. Inibtadakan sa misampay sa umurtano sa 60 ragun, 70 ragun na miyang kabuba-buba ang panana oras ay pagamaltano. Amay kaditano matoon sa turuan wallahu subhanahu wa ta'ala. Madaklaya kaya po niyan magamal. Nasiko kaya pa kaw mawidi diyan sa 50 ragun. Ano po na 60 ragun na yan kaya po magamal. Nalagi dukan daga nga amay kading ka upama na matoon sa daga nga na mga jackpot. Na ay pundigang ka tanto ang mabuba oras. Way pundigang ka na may ito adagangan, ando man ay kapakalabang ka. Ando man ay kakalabaan ka si kusurga wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa tawa diyon mapatot sa surga wallahu ta'ala na tanto din na upama na kiyawiswisan. Duan-duan niya na may kumakaw matanong sa alungan na mauri. Sa ayaw pa man na managka na siya pakasulda siya kunara ka wallahu ta'ala. Anto na din, igunaw kaya pagintaw manusia. Amay kaaya pakauri anon wallahu ta'ala. Nagya ka pakisiksaan niya nun siya kunara ka jahannam. Gito'y sabab. Aasar kaan na pakiginawa tano. Asar kaan na lambo si saging ka umur tano. Na kailangan din, asimaw sar kuwagamo wallahu subhanahu wa ta'ala. Kakalo-kalo na makajikpat tano sa upaman na laba. Tirong kwajak patalaba na mapiapanda ka makasambut ndigang na asar kaya kaurian si sageng kay pungino nga si sageng kay dunia na si ikudi ka promasay kwagamo wallahu ta'ala na sa tao o pamana si imaympon sa umurian si sageng kay galbuk si sageng kay agamo wallahu ta'ala na tao o pamana miyaguntong ay apnariyo pamana si ikakway umalakal maut sa nyawa sa kautong kakubig ka, sa kipralakaon ka la ilaha illallah, na sanin sa tao, ay maanan yan na ibugiro na nan wallahu ta'ala, na dalagi diyan au pamanamya kalaba, kami ang bagyan niya nagyang kutwa syahadatum fi sabilillah. Dalagi daya kandugang, akelabaan, kejakpatan, ilan yuman sa mga sahabatu Nabi sallallahu alaihi wasallam katawan niran so paman nakapangapipay para sa mga walay si sa Rome kung si sa Faris so kala tamok ang matatago si sa gyangan na dua ingod so paman na mga ditern maadin si sa gyang kutwa masa ino paman pindigangilan, nagyang upamana, sudigangan upamana, mga taga upamana Roman, agus upamana mga Persian. Da, ay nindigangilan, na sudigangan ay nibigay kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladina amanu, hal adullukum ala tijaratin, tunjikum min adabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulihi, wa tujahiduna fi sabilillah, بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك هو الفوز العظيم الله أكبر. Hai mga mu'min, hai mga maratirakan, sebab kulimu Allah Ta'ala siku miyamarati siku Allah Ta'ala na ini begini yang kira nagyang kaya degangan bakal sekano penggunanawa siku degangan yang kaya degangan tunjikum min azabin alim
na mapakalibre kanunian ko kasiksa na malipunis. Tu'minuna billahi wa rasuli. Dia buat kapag na niyo ko iman ko Allah Ta'ala. Kapag na niyo si ko iman ko Rasulullah. Prumasyan tanu. Perang kasalalan ko Allah. Dalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Giyanan ipirmiror kanu. Giyanan ikalabaan niyo. Duga nga sisa giyan nga dunia. O tanda yu kawyag ka. Malabang agian ga basilan. Malabang ka agian ga region 9. Nadang kadakad misampay sang kutuwa pama. Na miya kay tuito. Au pama na galbak ko agama. Dua-dua kata sunat. Na tumwa di sudunia gusto tagu iyan. Ayapan. Au pama na indugang kagian ga dugangan. Ay nibigay wallahu ta'ala. Paganan tanu su iman. Kaantano maknal sa Allah. Paganan tanu sa pama. No kito-kito Rasul. Kagiti ka kabubair katano Allah. Prumasay tanu. Sadi sa miya sabutan mo kita ka prumasay ko agama. Na prumasay na ka. Kagyanan upama na permiror ka. Ginani ka pakalabang ka. Ay alabang ka sana susurga o Wallahu ta'ala. Malon niya kuntad mi ang utwa. Sa timamu sa limot, natamo ko na din sa dunia kung sa taguyan. Allahu Akbar. At isamaw to na umalayarga. Agi ang utwa dini sa satiman. Ay mungus umididari sa ulunian. Nep di malayarga. Ang utwa satiman na ting-ting umididari. Ya Rabbi. Duan yan sa manusia. Amay ko pa ma na mapapaskuli mo Allah Ta'ala si sa akhirah. Kenapa tanong kendegang? Kenapa tanong pa ma na di pag-eskwela sa engineering, medicine, kena? Kenapa tanong di pa ma na pembusok? Negang tanong, pembusok tanong, pag-empleyado tanong. Okay. Nang baluin tanong na bridge, lantay si ko surga o Allah Ta'ala. Kenapa yang balian ka surga? Naging ka dunia kadaba si surga. Kenapa surga? Sumapay para sa walay. Di. Kenapa surga? So bilyon-bilyon. Bilyon-bilyon na dalaray bigir ka Allah Ta'ala. Na tiuba iyan raka. Kenapa upamana surga? Kenapa pakadaan utaw? Tiuba. Begangan yan sa walay, tiuba. Begangan yan sa mga otat, tiuba. Palayan tiuba. Begangan yan sa kapipiyag inuan, tiuba. Palayan ni eksaminasyon Allah Ta'ala. Pagatin tanong sa eksamin. Na ay apas tanong na makapas tanong sa nga eksamin. Kaan tanong makuha sa surga Allah Ta'ala. Datanopan mi sampay. Sang kanan akapakasul di titwa iman sang kaya puso. Di tanopan katawan ni argaian. Di tanong katawan ni kataidian. Neaptero na kanrekano. Na upama kabagan na ka Allah Ta'ala su titwa iman. Na makaparatiya ka. Sada lagi danan amala iyarga at tamo kay nibigay ko Allah Ta'ala. Sa pteron na ka, siapa ka ko Allah Ta'ala. Dia ginawa niya siapa. Sa ibat ko Allah Ta'ala. Kagyan nga nibigay ko Allah Ta'ala iman. Na ape ay pamasaw na gid naging kay dunia na dia kanong pasaan. Pagkagida markaw Allah Ta'ala kapian yan. Pagkagda merkau Allah Ta'ala sukapyan yan ni taam. Pagkilay niya ka sukata idiyan. Dir ka pakabilay agyang ga dunia. Apya pandad na upamanak kirarampen ka sang ga dunia. Akap kilir ka mga manusia. Na amay kasir ka su iman.
na matiro Ginoong kada lagi ka alini mo Allah subhanahu wa ta'ala. Ilan yung sa mga sahabat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa Umar, Amirul Mu'minin, sobra sa presidente, na labis sa pulo ardit si ikunditar niyan. Makapita siya ng galbaksiran sa taman sa magaan mau mas waktu asar. Aktual luhur. Mapasan mas waktu luhur, makansiran, na panggalbag siya sa taman sa makapakaw mo waktu asar. At tingilan swating. Ugay na ilailain kasiran na tanto e pama na lumalata sa para siran ang kapipia ginawa. Ginan so iman. Kailay abtuga swating ka sa kapkara sa inyang kuwagama. Ugay na sput sa didalam agyang kotwa kapipia ginawa na plata si isagyang kotwa paras. Dibnar, ibagyan kayo pa man nagalbag sa agama, na baka karasayan, kada lagi diyan o pa man ay pagkadaya. So Umar, so Abu Huraira, so mga sahaba, talugay na di siyang pakakan. Ugay, na tanto mapipia ginawairan, sabab sa gyang kotwa dilan kapakakan, na sabab sa suat-suat ko Allah Ta'ala na dalagidanan ay pakapiyaw ginawa akap kilaya o miyadin ka Tuhan ka magayir ka ko surga o pamanading kapkaraseng kasi ikwagaman yan di tanui kal kagyang kaya kapromasay di tanui kalak o pama na ba matano pamanak bamakukurang so pamanak kawiyagan tanong ibkal ko tawa kamiskin yan si ikwagama Indong abkal kani kamiskin ko agama. So kamiskin ko agama na pangkata na mapursi sa alungan na mauri. Di tanong pamaawingan susunaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunaw mga ambiya. Madakla mga nabi. Ay kemiskiniran na sabab ko agama. Madakal ko mga sahaba. Ay kemiskiniran na sabab ko agama. Di ka miskin kaan ka mako sa surga. Di nga katigrag yang kemya ka ito oras. Si segeng ke dunia. Asar ka matigr ka. So kamiskin sang kaya mamay ito oras sang kaya dunia. Pantag ko agama wallahu ta'ala. Nasimbihan wallahu ta'ala sa minusyan na sa pulo a dunia surga. Di talusan kesatisfied. Sa pulo surga, sa pulo dunia surga minusyan. Na di tanong ipangaraw sa may tanong kapakakan o talugaw ay bagay ka sa surga. Kenapa no bagian kaya di kaprumasay man to? Naba di pakakan sa talugaw kamay kumata na ilain na sobra sa kapiknik. Madaklap lalakaw sa lalangkuang manaban bukawliti. Madaklap lalakaw sa lalangkuang manak nabab kamiskin. Madaklaw pa man ang mga pagalitan nun. Niya pa man nakilalakaw niya sa lalangku Allah na miya kakwa sa pipilati manatrak. Si sa Pakistan na miya ilakan sa mga pagalitan nun adi marumasay sa lalangku Allah. Miya makapi para swalay. Isyan kasiran. Ay miya gusto nga si miya kalalawalay. Ando nga kinuha nga gasto niyan. Then naisbagyan ka na sabab ko baraka agyan kaya kalalakaw sa lalangku Allah. Ikamiskin agyan kaya kakawasa. Gyan kaya galbok na may ikot tanong dan tanong. Nakakawasa sa dunia, nakakawasa sa akhirah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas sama'i wal ard. O paratya sa mga tao kumangaingad. Ikalkiran sa Allah ta'ala. Now, lakana mikiran so pinto ulang wano mapi pagulugin si isagyang kaya lupa. Nagulakana mi so pinto si isagyang kaya lupa kambutan ulang wano mapi. Di tanong suspektos wag matanong sa bata bay kamiskin.
Di tanong pa man na suspekton, supama nakapromasay ko Allah, lalang ko Allah ta'ala sa bakap miskin. Kaya katiro Allah ta'ala na sukapromasay, sa kano'y man, si kupuso mga manusia, na ipmulya na ipko sa mga tao. Diniyo parati ay sukang galbag ko agama, nabaw pa man ay karumpis, baka karumpis si ko kapagintaw sa nga dunia. Kaya katiro Allah ta'ala, na san sa tao, ang galbag niyan sa agama, na imbagay ka nun sa permero kapagintaw sa dunia, na gusto malabala si sa alungan na mauri. Kapmiskin na, man amila salihan, min dhakarin aw untha, wa huwa mu'minun, falanuhiyannahu hayatan tayyibah. Walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sa tao, amagamal sa mapya, anto ni amala mapya, galbag ko agama. Ginani matutumpag yung kuto pa man nakatiro Allah ta'ala. Pagana ni Sulaiman, galbag ka ni Sulaiman, kaanyo makwaso amal amapya, kaanyo makwaso mapya kapagintaw sa dunia akhirat. Ugid, nasabab ko pa ma, nakalilibot ng isi ko akal, diyan ito akabas ako, aswib tagumpyatan na akab kailayon na ikabinasata. So ikabinasata na akab kailayon na upama, na iptagumpyata. Sabab ko kaadaw hidayah wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagyanan iptuntut tanong. Kung kapagin tao tanong, ano man ay kakuatan si ko pa man na hidayah wallahu ta'ala. Sabutan tanong, agyan ka na hidayah, pero na hidayah. Nagyanan nida lagi dia na malat tamok. Aw pa man na pakipruba wallahu ta'ala si urib niyan. Si sagyan kaya katatagyan si sagyan kaya dunia. Anda tanong katoon, si sagyan nga di ka tiroon aw pa ma, nakapromasay kamiskin, na ba kamiskin kay kawasa? Antunay kawasa? O di nga man kwaso iman, o di nga man kwaso hidayah wallahu ta'ala, na ibagir kagyan kaya dunia na dalagi di ka miskin. Kau bukan kagyan kaya dunia, na pendingan-dingan kapan, o babu kedua dunia ka. Nasutaw, upamana di upamana masatisfied. Si ko inibagirun wallahu ta'ala, may tumala na dalagi dia na miskin. Dalagi dia na miskin. Dalagi dia na kawasa. Nasutaw, asadin sa ibagirun wallahu ta'ala na masusuaton. Na diyanan kaden o dimadin su titwa iman. Na di nga kakwas pa iman o dir ka patotaw wallahu ta'ala. Di niyan kay bagay su hidayah niyan. Isay niyaw pa ma na sabab aditano di ikatimu-timu. Kaantano masabot agyan kayo pa ma na pakiprubar kita wallahu ta'ala. Kaantano ron maurong supur sa tanong. Di tano di pikir-pikir na kaya utakabas ako. Amay to alam ba oras tanong sisagyan kaya dunia. Di ka parati apagariko. Sa kagyadab kagdam kasakit. Na baka kisampay sa 60 ragun, 70 ragun. Di kaya buwap na yun ka na sa desisyon wallahu ta'ala. So desisyon wallahu ta'ala. So ajal. Nadaaban yan kilala ang maulaw-ulaw manusia. Di niyan pagilay ni kagyada sakit ka. Di niyan pagilay ni kagyaw pama na president. So narakadyanam na panayong tanong niyan. Wal'ayadu billah. Panayong niyan sulangwan ada pangunutang wallahu ta'ala. Labithina fiha ahqaba. Katatapti sira nun si atap sira mga ulama sa unta ahqaba na din no pama na limita dunyan. Auras. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba. Din na bayranun kagda mamay tubuwa matanggaw. Din na bayranun kainom amay tubuaig apakaw ngay kiranaguna. Kaya kagdamiranun na illa hamima. Da arwar sa upama na hamim apakainom kiran si sa alungan na maori. Hamim ada pitemanan na mayawaig. Agibo kipantagyan sa para su kafir
na miyaludas o nagyang kaya kubalian. Ay kakapala ko balo kafir sa akhirah. Kerangan niyo, ang kakapala ko balo kafir na api abadins 5 sa isa ka kilometro. Ay apan ka di ko katawan o 10 ka kilometro, anta ka 50 ka kilometro, kamay kaya kalaw kafir na lagi dagyang kaya Mindanao. Naigdaiwa kakapala ko balian. Nagiwa kay pantago nagyang ko tamayawig na sabab ko kayaw niyan na miyaludas na upamana ko balian si saging kaya parasyan. Nagyan na ni pagkainom wallahu ta'ala si ko tao sa naraka. Patut terketano sa kapluma tanong ko hidayah wallahu ta'ala nang gustong tanong so tamok tanong taman si ko niya matanong gito'y pamana kabaya wallahu ta'ala adin na pamana sampol tanusan so apo tanong Nabiullah Ibrahim sa kaya kurbanan yan si ko Nabiullah Ismail pi kurban yan so lagid dahil lagi din na kemubayan yan. Kaanyan makwasot taro to pa hidayah. Anyan makwasot taro to pa iman. Kaanon mapatot. Agyang kutuang ngaran na mapura Khalilur Rahman. Dito'y kabayarktan wallahu ta'ala. Kaya kailan yan si ko paman Ibrahim. Ako paman na pagusaran tanong sa badan tanong. Pagusaran tanong sa gustano. Siko pa man agama wallahu ta'ala kaanta no makwasuda lagi din nalaba yaghfir lakum dunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn dhalika huwa al-fawzul azim wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib wa bashshiril mu'minin. Kenapa tanong kalapis? Sa kaplumatan ko hidayah wallahu ta'ala kapag nadatan si ko iman yaghfir lakum dunubakum kapasinsian yan Allahu Akbar dia kapag nadala ko iman kapag kapag bugan wallahu ta'ala na kapantay ka na kapatay na piyasinsiya nga wallahu ta'ala na miya siguradong ka sa surga wallahu ta'ala ino tanong panganugo niya kaya kaliw niya sa ayap liwan yan na sa surga wallahu ta'ala Allahu Akbar. Pwede mo palaguin ng manusia sa upaman na ba niya ang dimit mo sa kapatay? Nakagya pamatay tanong mo. Niyaguraw kang tanong ko Allahu Ta'ala. Si tanong mantay sa di tanong di kang galbag akwagamaw Allahu Ta'ala. Susak nun. Naipagusyatakan siya ko lang wanong pagariakan. Lang wanong pagariak na Muslim. Ading galbag siya kaya galbag. Manguda sa matoa uba kapantagi akasakit sa kiplalakaw niyan ko la ilaha illallah uba niyan kagdagidon yan sabag kataling umaswajal yan na di pakibaling sa walay karaw tanoya di tanong makibaling sa walay napakibalin sa mga sohbat o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kaya sakitiran si sagyang gambarang-barang ingan taman sa sumusa Abu Musa al-Asari amianuklux namiunot si ko pamanadiki kemping ko agama kapakalang kapagama na ay inibigay niya natuma wasit si ko pamana commander gusto mga bagay ng mga Muslim na tiginaw ba ako patay na di ko niya tigang palabagan ko dahil pa apatay na kan mo tigin ang pangininakan na kano na siya ko niya tigan na labangan siya ko kasampayan siya ko pamanalalakaw niyo sabab sa upama kaya kapatay ka namamat ka ko pamanayin ka sadlalang ko Allahu Ta'ala na sanin sa kawat ka ko ingdi ka nagyutun ni kaya pakaraning ka ko surga wallahu ta'ala nagugyutun ni kaya tarima o mga mididari siko pamana imbutang kakiran